So, hi guys, welcome back sa ating channel. So, mao ni atong part 2, atong gahapon Miyerkules Santo, karon Huwebes Santo na. So karon na human na gyud nato og limpyo tanan guys, finish na. Mao ni tanan ang atong basura nga nahimo, nga na tapok tanan guys oh. Grabe kadaghan ang basura. So kinyo makita dito guys. Limpyo na. Hawa na. Unya atong libuton sa pikas. Yes, hawa na po guys, wala na gyud basura. So mao nitong nahimo karon sa Semana Santa, instead nga adto ta sa beach, naataan ning karsada naglimpyo sa mga sagbot karon kay nindot man ilimpyo karon kay kuan manggod kanang wala pa mga estudyante, wala pa kay mga agi. So pagbalik sa ating klase karon Lunes ba or Martes, so nindot na kayo. Nindot na ang ilang alagian, hapsay na. Oh. So tan-awon guys ha. Atong subayon. Abot nyo na dito guys, akong gilimpyuhan guys. Wala na gid ang basura. Gilimpyuhan na gid nato guys. Oh, balik na to ni Pikas. Okay. Guys, thanks for watching. Mission accomplished. Semana Santa is real. Tabang ta sa atong gobyerno. Tabang ta sa kalikasan nato. Mapanatili nga mubalik ang kalimpyo sa atong kinayahan, sa atong karsada. Daghang salamat sa pagtanaw. Kung bago pa mo sa akong channel, please lang ko og share. Palihog lang ko love kung nakagusto mo sa akong gihimong content isip ko sa ka-vlogger. Bye bye, see you in my next vlog. Bye bye. Opa jud ko ang basura guys, pasin ni kontak naman tawasin kuhaon na ni sa atong gi kontak nga garbage collector. Bye bye, thank you.